Mactan-Cebu International Airport nangandam na sa pagdagsa sa mga pasahero tunod sa long weekend. Taliwa sa pagdagsa sa mga pasahero, kasamtangang suspendido ang mandatory removal sa mga sapatos ug sandals sa final screening sa airport. Si Luan Merundina sa report. Ugmang adlaw, gipanglantawan nga mosugod na pagdagsa ang mga pasahero ilabi na sa domestic terminal sa Mactan-Cebu International Airport. Apan karon palangdaan nakamuntar na ang mga public assistance desk ug malasakit help desk subay sa Oplan Biyaheng Ayos Undas 2023. We are 100% ready for everything that we are expecting, but there are always things beyond our control, such as the weather, rain, flood, traffic, and stuff like that, which may impact our operations. But as far as we're concerned, internally we are ready. Mato ni Mactan-Cebu International Airport General Manager Julius Neri Jr., posibleng mosaka sa 20 ngadto sa 30% ang gidaghanon sa mga pasahero sa mga domestic flights nunot sa taas nga kahigayunan nga makauli tungod sa barangay ug SK elections ug sa adlaw sa mga minatay. As of July of this year, our domestic traffic has already exceeded the 2019 pre-pandemic levels. So, of course, now there will be an extra maybe 20-30%. Hinoon, bisan pa man kung heightened alert ang tugpahanan sugod ugmang adlaw, suspendido gihapon ang mandatory removal of footwear. Oktobre 13 ning tuiga, mipagawas og memorandum ang uluhang buhatan sa Office of Transportation Security sa pagsuspenso sa mandatory removal of footwear. Apan mamahimo gihapon nila kining ipatuman kun once nga mo alarm siya sa walkthrough, mag-remove siya og shoes. Doesn't matter kung asa nga nag-alarm, but if mag-alarm siya sa walk-through metal detector, he has to remove her shoes. Then have to pass it through the X-ray machine. Uban ni Marlon Malgazo, Luan Merondina, Balitang Bisdak.